Kay content creator sa Leyte nag-viral sa social media gumikan sa iyang makalingaw nga mga parody song cover sa ato siyang ilailahon pinaagi nining report. Buntag sa'yo, nagsugod na dito ang mga palahubog nagtapok sa'yo. Ay nag-birthday ang ilahang amigo, bisan wag iimbita sila gyud na ngadto. Unang paminaw pa lang nimo sa iyang tingog, ingon man sa lyrics sa kanta, makarelate og makaagikik gid ka sa katawa. Siya si Dudong Zaz o mas naila nga si Dong Zaz, 33 anyos, lumad nga taga Bato, Leyte. Nakaangkon siya og milyon ka mga views, libuan ka mga shares, likes and comments sa pipila niya ka mga videos, gumikan siyang pinalahi nga parody sa song cover. Gawas nga iyang ikalingawan ang pag-vlog, usa-usab kini sa iyang kuhaan sa pinansyal. Nagsugod siya siyang career, isip usa ka content creator, sukad nga ni adtong pandemya. Tambag niya sa mga content creator nga sama kaniya. Dili ni murag sili nga kanang muhang dayon. Kanang padayon lang mo kay phone ma-achieve ra gyapon enjoy yung gustong maabot. Ang usa ka lalaking bisita nga wala nakakanta, perting laguta. Uban ni Clans Gamutin, ako si Orchid Silapingaw, GMA Regional TV Live.